Gitumbok ng tanong kabataan gipusil patay sa duha ka wa mahiling mga suspitsado. Patay diha-diha ang biktima nga si Marshall Aton Jr. human may agom og samad pinusilan sa nagkadiang bahin siyang lawas. Base sa investigasyon sa Marigondon Police, gasamtang naggagaid sa PC sa baguhay lang ni Dunggo nga pambot si Aton sa pantanan sa may Marbich. Duha ka wa mailhing mga lalaki nga nag-tap-tap sa ilang kalit lang miduol kanya og mipusil dayon sa biktima nga way igong hinungdan nga ang biktima natagak ngadto sa dagat. Gisuwayan pa kini pagtabang sa mga sakop sa Erop apan nagkabsan gyud kini siyang kinabuhi. Ang biktima gikatahong nilang bigit sa mga pagpangawat sa dapit ug pagpamaligya og illegal nga drugas. Ma-involve po niya pagpangawat. Ang litis ng ikawatan niya, diving shop, nahimutang sa Marbits, Marigondon. Ang iyang pangpangawaton itong mga gamit sa jet ski. Involve po niya sa pagmaligya o droga sa ilaha.